pagkapaspas. Ang uban wala pa taon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang taog trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na?
nga tag 20 asa na. Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapit buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon. Kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na. Kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan ug salagon. Ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema. Mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Kahirag yun kaayo katong sa una o karon. Kay bugas sa una perti pag yun kabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili tamaning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila. Tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na. Wala na.
Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang ininglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapit buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan ug salagon ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Kahiragyod kaayo katong sa una ug karon kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon kung dili ta maning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na hangtod na sa panihapon na busog ng hilap tanon dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang
bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan ug salagon ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Kahiragyod kaayo katong sa una ug karon kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon kung dili ta maning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismos sa wala ragyod ni nila tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala patawon sa utang makaimpas gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na.
Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan ug salagon ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Nahiragyod kaayo katong sa una og karon kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon kung dili ta maning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad
saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas, ang uban wala patawon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang taog trabaho bisan unsa, para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa, kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na, kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila, basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapit buhaton niyang tanan, para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan, pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging election kanindot sa pahiyom, sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan og salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Lahirag yun kaayo katong sa una og karon, kay bugas sa una perti pag yun kabaratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili ta maning
kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila, tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilap tanon, dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas, mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala pa taon sa utang makaimpas, gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa, para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa, kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na, kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila, basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan, para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan, pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom, sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perte namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan ug salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Nahirag yun kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti
pagyud kabaratuhon, apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili ta maning kamot di sabda makakaon, pero ang mga chismosa wala ragyud ni nila. Tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na, hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon, asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas, ang uban wala pa taon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa, para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa, kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na, kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila, basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan, para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan, pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom, sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perte namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isda utan ug salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Lahirag
gyud kaayo katong sa una ug karon. Kay bugas sa una perti pa gyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili ta maning kamot di sabda makakaon. Pero ang mga chismosa wala ra gyud ni nila. Tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na. Hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon. Asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas. Ang uban wala pa taon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa. Importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na. Kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila. Basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapit buhaton niyang tanan. Para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan. Para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Aging eleksyon kanindot sa pahiyom sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon. Kay perti namang mahala sa mga palitonon. Happy sila kami ani naguol na. Kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitonon isdautan ug salagon. Ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon. Ang saad nila sa una wag yun nila tumana. Ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema. Mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas